Gabi. Maing gabi sa Dudong. Oh, kumusta naman? Okay ra gyapon, kalos Ginoo. Unsa may atong ikalagad? Alam ko yung pangutana ni ba katong ningon ka nga asa mabasa sa Biblia ang word ng Happy Sabbath. Man na, unsa may sitas? Actually bro, what time mabasa na? Wadi ay. Ano pangkang istorya wadi ay. Paminaw na ba? Agoy. Ako yung tuwan, sa ako pong sawan. Sa Biblia, kanang word ng Happy Sabbath, huwag kita mabasa ng Biblia. Pero ha? Hello? Oh, hi. Pero, di ba? Sa Biblia, huwag kita mabasa ng word Happy Sabbath. Unsa may pero? Pero. Unsa may pero? Ang kanang gibot pasabot niya nga Happy Sabbath. Oy, open sa camera. Pag open sa camera kay mabadlungan to San Pablo ani. Pag open po pamira. Open sa camera kaya makita ka sa ko mga viewers. Dili kay Okay, kita naman gyapon ka. ang mga abisan pa. Dili man na ingon na nakita tang duha nga mga viewers na to. Saon na. Biro na sila. No. Nganong mahadlok man ka nganong magtago-tago magagnaw nimo. If you hide your identity, bote pasabot. Bro, if you hide your identity, piki juga. Kanang imong ipangutana nimo nga asa mabasa sa Biblia nga Story. word Happy Sabbath. Mura tag nagka-istorya hangin ani. Patubagas ako. Ay di ipakita sa imong naw. Di na lang ipagita na kaya ako kuning katugon. Sige go. Basta kay sama lang sa kung naibawa na mas may paning wanted kung magpakita pa pero kini labaw pa sa wanted guro. Hindi go. Wa pa say putana yung pakita sa dili. Ang ito lang tubagon ng tingon kanang asa mabasa sa Biblia ang pulong Happy Sabbath. Ay, una nakag-ingon na wa jud mabasa. Lagi. Actually, wala yung mabasa sa Biblia. Pero, ayun ay pamugos. Wala yung mabasa. Pasabton na ka. Paminaw sa pot. Go. Pasabton na ka. Kaming mga 70 Adventist, ngalong mo ingon mig Happy Sabbath sa adlong ipapahulay. Tungod kay ang katawhan sa Dios malipayon kayo nga nagsimba sa adlong ipapahulay nga nagsunod sa sugo sa Dios. Kinsa man tong katawhan sa Dios nga na malipayon nagsimba sa adlaw nga ang nagbantay sa adlong ipapahulay. Kinsa man to? Ay. Lisod pug kamo. Kasi kami, mabasang kamo. Pasabton na nga. No, mabasang kamo. Kaysa patiwas sa pug ay sapaw ba? Ayo na para mo kay sapaw ka. Basin claim ra na. Wala nga. Kaming mga 70 Adventist muingon mig Happy Sabbath mga igsoon tungod kay sa panahon sa adlong ipapahulay happy kayo ang makatawhan sa Dios nga nagsimba sa adlong ipapahulay. Kinsa man tong katawhan sa Dios nga happy kayo nga nagsimba sa adlong ipapahulay? Lisod po kayo. Kamo gani? No, sir. Kinsa man tong mga katawhan? Di na mo tingog. Wala pa ko pahipan. Kamo ba? Kamo gani nga mga Roman Catholic Church moingon gani mo Happy Sunday? Nawa po na mabasa sa Biblia? No. Ano ba? Ayun na yapil lang Happy Sunday kay kana among Happy Sunday. Biblical man na. Moingon gag Happy Sabbath. Actually, wala mabasa sa Biblia pero happy kayo ang mga 70 Adventist na moingon silang Happy Sabbath nga ang katawhan sa Dios. Moingon niya na kay nagsimba mi sa adlong ipapahulay sa Dios. Asa man mabasa sa Biblia nga ang katawhan sa Dios happy kay nanimba sa adlong Sabado. Ay. Sitas. Mo nang tukyon? Ay, lagi. Tagay kong ebidensya nga ang katawhan sa Dios happy kay nanimba sa adlong Sabado. Hisgot man kaganina nga asa mabasa sa Biblia ang Happy Sabbath. Kita bitaw kana ko nga walay mabasa. Wala lagi. Kisklos sa tadat wala gyud mabasa. Wala lagi wala lagi. Pamila sa ba? Pero gi-explain nanti ka nga ang katawhan sa Dios nagsimba sa adlong ipapahulay usa ka malipayon. Gilisod ko kayo og simba ang katawhan sa Dios ilang gusto. Asa mabasa sa Biblia nga ang katawhan sa Dios malipayon ni simba sa adlong Sabado? Mo tanong ko nimo karon. Mabasa sa Biblia Happy Sunday. Asa mabasa sa Biblia? Tubagasa. Tubag mo na ko. Sino tubag? Asa man po mabasa sa Biblia nga ang Happy Sunday. Mabasa sa Biblia? Impliedly na nganong maingon ni Happy Sunday kay nabanhaw ang Ginoo diha.
That's why happy me. Kamo usa may inyong rason na nang mag-happy sa turli mo. Ini ako ang ingon nga happy Sabat na po ni mabasa sa Biblia kay tungod si Kristo nagbantay man sa inyong ipapahulay. Si gabantay sa adlaw igpapahulay. Nagbantay man. Asa mabasang gabantay? Asa mabasang gabantay? Asa mabasang gabantay? Dagan kasi tas Biblia. Dagay ko isa. Dagan mo ka. Asa mabasang gabantay? Lukas 4:16. Nabantay sa dia? Nabantay sa dia? Nabantay sa dia? Simba. Oh, klaro kayo. Kinsa may tuuhan nako? Kinsa may tuuhan nako? Ikaw si Oy. Sa. Bro, Tumag sa namo. Marcos 2, Lucas 4:16, si Kristo misulod sa sinaguga sa adlaw ipapalay, nagtindog ug nagwali. wali ra. Marcos 2:28, siya ang Ginoo sa adlaw ipapalay. No, sir. Wa man ta, dili man ta. Oy, dili man ni issue dire ko. Wala ko kumaman. Exodo 20:20, hinumduman mo ang atong sundang balana nga akong adlaw ipapahulay. Exodo Ezekiel 20:20, balana nga akong adlaw ipapahulay. Hebrewanon 4:9. Og sa adlaw sa Sir. Hebrewanon. Labi na sa Hebrewanon 4:9. Adlaw ipapahulay hantod sa bagong langit ug bagong yuta. Mayong naresitas dagan. Sir. Sa Exodo 20, versikulo 8. Arita San Lucas. Arita sa San Lucas 4:16. Inyo mo gina inyong barahan, di ba? Ingon kang misimba. Kinsa may tuohan nako si Pastor Norberto Pamisa nga miingog wala mo simba sa Ginoong Hesus daw ikaw ang inyong simba. Mingsulod pamangani og No, sir. Kinsa tuohan nako ninyong duhaan eh. Katong giingon ni Norberto Pamisa nga wala mo simba si Kristo sa adlaw Sabado kay igo lang nagbasa. Kay kinsa ba yung simbahon nga Ginoo siya? Kanina San Lucas 4:16. O ikaw nga nag-ingon nga misimba. O wala pa misulod si Kristo atong panahon na. Sir, tabagalan ko sir. Kinsa may tuohan nako ninyong duhaan eh. Tubagon na. O wala pa misulod si Kristo. Sir, ako mga tanag kung wala pa ba? Kinsa tuohan nako ani? Si Norberto Pamisa miingon na gid siya sa iyang vlog. Wala mo simba si Ginoong Jesucristo da sa San Lucas 4:16. Kay unsa may yang simbahon nga di man sa musimba kay Ginoo man siya. Karon, ikaw na iyon simba. No, sir. Inani ba? Aha, may tuohan ako ninyong duha, si Norberto Pamisa o ikaw? Wala ko ingong mutuoy ko basta kaya nag-explain lang ko. Kisa may tinuod ninyong duhaan eh. Tinunod na kana sa San Lucas 4:16. Misulod pa man gani sa sinaguga og nagwali sa sinulat ni propeta Isaias. Sir, ani sir. Kinsa may tinuod nga statement ninyo ani si Norberto Pamisa nga pastor sa 70. Sa pamina sa. Kinsa may tinuod nga statement ninyo ani si Norberto Pamisa nga pastor ninyo o ikaw nga ningog musimba? Po ang statement. So lalahi mo statement. Og kayo sa statement kay man gyapon si Kristo misulod sa. Nakahius sama ka mo sa statement. Kisa, sir, nakahius sama ka mo statement. Oy, pamina sa. Di na maminaw ni. Og si Kristo wala pa misulod sa adlaw ipapahulay dito sinaguga. Nag-unsa man siya dito, nagtindog, naglingkod o unsa man? Ani ba? Ay sa nag-unsa siya dito. Ani sa klaruhon sa nato ni. Tingbuhi man gug istorya karon. Nga nisimba si Ginoong Hesus adlaw igpapahulay. Naa sa San Lucas 4:16. Karon si Norberto Pamisa ideklarar man niya nga kanang San Lucas 4:16 why nahitabong simba si Kristo da. Karon kinsang statement akong tuohanan ning duha? Wala gani ka kasabot sa istorya din no? Sa wa kasabot. Wag gani ka kasabot. Wa ko mangutanag nakasabot ba kasi ang istorya? San Marcos. Paminaw ha, gapo. Kinsa may tuohan nako, bro. Ayun ang Marcos kinapata sa San Lucas 4:16. Nagaglamok na pulag-pulag. Niingon ba mga sa San Marcos 2:28, siya ang Ginoo sa adlaw igpapahulay? Sir, ayaw na gamitan ng Marcos 20, Marcos 2:28 kay in the first place. Magamit. Kay kunay mo kung gukbon ta kaan ng Marcos 2:28 sa naagani ko'y Biblia dire nga easy to read version o sa may giingon das Marcos 2:28. Tanawa ha. So then the Son of Man
is the Lord of every day. The Lord of the Sabbath. Every day, the Lord of every day. Ngayon mo, ingon kang Sabat ra. So, yan na ganito na. Aritas ka tong Lucas 4:16. Ito man si Kristo Ginoo. No, sir. Aritas 4:16 ngayon mong gigamit. Si Norberto Pamisa na mahayag siya. Walay na itabong si... Oy, paminaw sa... Ayaw po si Norberto. Adi na, wa na. Pamina, hoy. Bad shot. Pamina ba na, hoy. Pamina ba, ayaw po si Norberto Pamisa. Ang atong gisgutan, kung anong misulod si Kristo sa sinaguga sa andong igpapahulay. Ang sir, kapag nakuha na, nagsimba. Ano ba? Dili ko ba, sir, dili. Ano man God? Ang deklarasyon ni mo, pariho ra mo tanan. Og statement. Pamisa, si Norberto Pamisa ning ingon man gid siya, wala mo simba si Ginoong Hesus sa San Lucas 4:16. Simba nito. Oy, paminaw sa... Oy, paminaw sa... Oy, pangutanon ka, og wala siya mo simba dito sa Kristo sinagoga. Kung sa man dito. Ingon si Norberto Pamisa, sa akong gamiton tong tubaghan ni Norberto Pamisa. Tong upaw nga pastor ninyo ba nga magantipara. Oh. Ingon niya, wala mo simba si Ginoong Hesus sa adlong igpapahulay. Igo lamang katong sa Lucas 4:16, igo lamang siyang nagbasa sa kasulatan. Kay unsa may ang simbahon dito nga sa Dios man. Oh. Deklarasyon na niya. Sa oras wala mo ko mangutana nimo tubagon. Mutubag ka kay. Dili man bro, wala mo ko mangutana nimo. Ang ako lang ba gigamit na ko to nga tubag, agig tubag atong giingon nimo asa kunoy tinuod. Oh, de karon ang akong pangutana, deklarasyon ni Norberto Pamisa, wala mo simba si Ginoong Jesucristo. Karon ang akong pangutana, kinsay tinuod ninyong duha ani? Ikaw nga ningon ni simba o katong kang Norberto Pamisa nga wa mo simba? Tubagon ta ka. Mutubag na ko. O go. No. Sige, tubag. Mutubag na to. Go, go ahead. O wala pa na yung simba si Kristo dito, wala pa may sulod si Kristo sa Lucas 4:16 dito sa sinagoga. Nag-unsa man siya itong panahon na, ipapahulay Adi man ba, to. sir, wala ko mangutana. Sir, wala ko mangutana ni mog nag-unsa. Ang akong simpleng pangutana ba? Oh, ang akong simpleng paminaw sa ba? Paminaw ha? Niingon man ka nga sa sumala sa istorya ni Pastor Pamisa, wala may simba si Kristo dito sa sinaguga sa adlaw ipapahulay. Usa man yan si Baon nga nung Ginoo man siya. Aha. Igo ra siya nagbasa sa sinulat ni Propeta Isaias. Karon, ako pangutana. Sige. Kanang pagsulod niya dito sa adlaw ipapahulay sa Lucas 4:16. Pagsimba na o dili? Dili, ingon si Norberto Pamisa. Ingon niya nagbasa. No. Katong pastor. Ay, paminaw sa. Kay miingon mga dili. Katong pagbasa niya sa sinulat ni Propeta Isaias, pagsimba to dili? Dili. Ingon si Norberto Pamisa. Mas motuo pa kung Norberto Pamisa kaysa nimo. Nga naman. Paminaw sa! Stoy, paminaw sa! Eh, mutubag sa kus pangutana nimo. O, Pamisa. Miingon mga nga dili. Unsa may gibuhat ni Kristo dito? Tanawa ha. Tubagon ka na ko ana. Base sa pamahayag ni Norberto Pamisa, igo lamang siyang nagbasa sa kasulatan. Wala siya mo simba. Kay kinsa may simbahon niya nga Dios man siya. Karon, ang deklarasyon ni Norberto Pamisa, wa gyud siya mo simba sa San Lucas 4:16. Samantalang imong statement karon ning simba, kinsa ituohan na kuning duha? Ang akong tubag ana. Minganto siya ito o nagsimba. Oy. Kinsa ituohan na kuning duha? Kinsa ituohan na kuning duha? Ako tubag lagi ana. Uy. Sige. Sa ako lang nagsimba gid si Kristo dito. Ha? Nagsimba si Kristo. Ay lison naman po musulod sa ito sinagoga, maglingkod, magtabi, magunsa pa ba diha? Di ba? Kinsa may to, bro. Sinulat ni Propeta Isaias ha, pamina bro ha? So, ibang ibasa ang sinulat ni Propeta Isaias, mingon siya nga ang Espiritu sa Ama niya kanako. Oh. Di ba? Oh. Ang akong pangutana ba? Soy. Ang akong pangutana ba? Kinsa may kinsa may tuohan na kung duhaan ni rong statement? Imuha na ng timbang-timbangon. Si Norberto Pamisang miingon nga wala mo simba o ikaw nga niingon ni simba?
Ikaw na yung magtimbang-timbangan No, wala. Dili di timbang-timbang, sir. Kinsa may tuuhan ako ani? Pangutanan ko nimo. Ay, no, tubagas ako. Kinsa may tuuhan ako ani? Kinsa may tuuhan ako ani? Aw, kay mo ang problema, buto bagag. Sa imuha ng problema, buto ba kag dili? Asa may sa ato pa sir na makak to si Norberto Pamisa. Wa po ko moingon. Ha? Wa po ko moingon, ikaw rin kasulti. No, kay ingon niya wala mo simba si Ginoong Hesus sa adlaw nga Sabado. Ingon niya ha. Sakto to yung pamahayag. Nasayop siya to. Sa iyang pamahayag na. Oh. Yan ang pamahayag. Yeah, puna. Wala mo nagkasinabot duha ni Norberto Pamisa. Alam mo ingon kag wala nagkasinabot o nagbase lang sa Bible, nagkasinabot gid eh. No. Ako mangutanan ko nimo. Sir, ano ba? Sa ato pa kato dayong statement. Paminaw sa kato dayong statement ni Norberto. Di nalagi din maminaw. Lagi ba mangutanan sa kunibo kaya ang imong pangutanan natubag na nako. Unsa na tubag? Natubag nang kaniyo. Ang ako pangutana. Wa man natubag. Ang akong pangutana. Uy. Unsa man? Ang akong pangutana. Asa man mabasa ang pulong Happy Sunday? Happy Sunday. Eastern Sunday. Wala. Word for word. Kung verbatim imong gipangita, wala. Pero ayo sa usa man ang pagikon na human. Litra por litra. Lagi, wala letra per letra pero ang kahulugan naa. Sample. Okay, wala man. No. Tadali lang. Sample. Salamat. O sample. Nganong moingon na simbahan Katoliko og Happy Sunday? Kay dihang Domingo ha, maunang adlaw nga diin nabanhaw ang atong Ginoong Hesukristo og gihimo kana nga Lord's Day. Revelation 1:10. Kanang inyo Happy Sabbath, bisan na mining-mining nga na wala, yun ka nga malipayon man gud tong katawan sa Ginoo misimba sa adlaw Sabado. Walay sitas mabasa ana. Nya ngano mang moingon mi Happy Sunday? Uy, paminaw sa. Nganong moingon mi paminaw sa ba? Adi na din maminaw. Nganong moingon mi Happy Sunday? Brad, Happy Sunday, Brad. Kay naa sa Salmo 118:24, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Mo na Happy Sunday ka naman ang Ginoo da. Inyo waya mo. Upatan sa nagagangkon oy. O sige puti ka gangkon. Nagagangkon. Hindi na kamo kanang sa Salmo. O be, karo mangutana ko. The Lord has day. Mangutana ko. Kanang giingon da sa Salmo 118:24. This is the lagi wala ko mangutana kami na. Hingingon ko kami na. Karon bagay miingon mo. Mingon ko nga naa sa Salmo 118:24, mingon ang sa Salmista David, this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad on it. Pagali ko na uman ayo, wa mo ko mayong kami na no. Agoy. Naingon ba ko kami na? Ito na mga sabot keeper ang giingna na. Wala ko paminaw, wa nang di ta magkasinabot kay di man ka maminaw. Wala ko moingon nga paminaw sa ba? Uy, wala ko moingon nga kami na. Ang gutana man ka, paminaw sa wa pa ko nahuman sa akong explanation. Ikaw gauna-una kay ka. Wala ko moingon nga kami na. Ang akong giingon kay nangutana man kag asa mabasa sa Biblia ang Happy Sunday. Ang anak ko nimo, letra por letra wala. Pero kung explicitly ay paminaw sa ba? Kung explicitly wala, impliedly na asa man akuhaan ng Happy Sunday. Salmo 118 bersikulo 24. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Unsam ding adlaw tang mag-rejoice og mag-aleluya ta. Adtong Sabado nga paminaw sa wa pagi kumuman. Unsa man ding adlaw mag-aleluya tag mag-rejoice ta para sa Ginoo. Adtong Sabado nga maa si Kristo didto sa lubnganan gilubong. Adto kag Domingo kay nabanaw ang Ginoo. Gitubos sa atong mga kasalanan. Kay matod pa ninyo sa inyong Alpha and Omega nga niya sa kong mga kamot, Sabbath is thus a memorial of both creation and redemption. Sa mga adlaw tag gi-redeem sa atong Ginoong Hesukristo. Sabado? Wag sure na daw. Mo nang biblically basis na dyan ang mga Happy Sunday. Ang imo waya mo wagi kay natag bersikulo nga malipayon ang katawan sa Dios nga nagsimbag sa Sabado. Agoy. Sa Psalms nangingon dia, this is the day that the Lord has made. Dili na Sunday. Tanawa. Mo lagi na di maminaw. Wala na nagkadimao ba? Paminaw sa para magkadimao ka. Kaya ingon niya, this is the day that the Lord has day.
Ningon di ko ana. Bata ka mina lagi. This is the day that the Lord has day. May dapat maingon kag this is the day Tanawa, that the Lord tanawa. has day. Wala jud ko maingon bro nga this is the day that the Lord has day. Wala. Paminaw lagi. Ang akong giingon, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad on it. Dili kay this is the day that the Lord has laid. Paminaw lagi para magkasinabot ta. Agoy! Dapat may nagsisigat. May mga siftin tayo. Agi unsa man ang adlaw be? Unsa man ang adlaw na? Ang giingon niya sa Psalms, anang this is the day that the Lord hath made. Unsa hap We me? will rejoice Oy, and be glad in it. dili na this is the day that the Lord hath me. Di na mao. Taka. Basta mo na siya. Dili mo na Domingo. Ay, dili mo na Domingo. Bro, dili lagi this is the day that the Lord hath me. Wala dila hath me. Dili mo na Domingo. This is the day that the Lord has made. Dili kay this is the day that the Lord has day. Nya karon ingon na bugag this is the day that the Lord has made. Dili mo na Domingo. Dili Usa mo na kamo. usa man ang adlaw di na Domingo. Dili mo na kamo. Usa man ang adlaw? Mahal mo na sa Dios. Si katawan. Bro, wala ko mangutanag kinsa nang ga-rejoice diha katawan ba dili. Dili mo na kamo. Kanang giingon nga this is the day. Ba kini ang adlaw nga gibuhat sa Ginoo. Magmaya kita og paminaw sa kay gibinisaya nako. Oy paminaw sa kay gibinisaya nako ni kay ganina nagkalisod-lisod kay English. Primerong ingon nimo this is the day that the Lord has laid. So no, this is the day that the Lord has day. Karon na po ningon na po kag this is the day that the Lord hath moon. Laruho na to ni. Wala man Domingo hapon. Taka. Half moon. Kaya giingon niya nga sa kanta pala. Kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Oh. Okay, bro, kini ang adlaw nga gibuhat sa Dios. Magmaya kitag maglipay. Unsang adlaw na? Oh. Sabado mana ang giingon niya. Oy. May Sabado mabasa nimo. Ipil mana. May Sabado mabasa nimo. Asa may Sabado mabasa nimo. Oy, asa may Sabado mabasa nimo. Dili man na kamo. Paulay man na kasapat keeper nga nagbantay sa adlaw. Asa lagi mabasa nimo Sabado na? Na karon mo ingon ko ni mga asa mo Atag og nakamakatag ba kay Bible scholar ana nga Sabado na? Or imo rin ang meaning? Kanina, ningon na makag this is the day that the Lord has laid. Asa paminaw sa then sunod this is the day that the Lord has day. Karon ingon na pugag this is the day that the Lord hath moon. Hath moon. Karon ingon ko nimo na asa man mabasa nga si Kristo nagbantay Domingo. Ara na puro na ta Sabado Domingo. Pabantayon, bro. Inani ba? Walay mabasa kay nga naman tanawa ha. Pabantayon nimo nang Ginoo sa adlaw Domingo nga Ginoo na siya. Agoy! Unsa man nang paminasa? Unsa man nang Ginoo ninyo under ring kalibutan na? Hoy Ginoo ko. Ang ilang Ginoo gamay kay gahom pandiron lang ning kalibutan. Na. Ako na ka si Kristo wala nang bantay Domingo. Asa man mabasa? Wa po'y mabasa happy Sabat. Disgrasya gyapon. Okay, salamat. Yung angko na ka. Karon ang pangutana na to di agap. Yung anong apil magbantay na. Yapil migbantay sa Domingo kay nga naman ang mga apostoles Domingo naman nilang ipapahulay. Sige. Di man Sabado ang ilang ipapahulay sa mga apostol human nabanaw ang atong Ginoong Hesukristo Domingo naman. Asa man po mabasa? Asa man mabasa sa Biblia nga Kristo nagbantay sa Wala di lagi bro. Dili lagi namo pabantayon ang Ginoo sa adlaw ipapahulay kay Ginoo na siya. Ipa-under namo ang Ginoo ang adlaw ipapahulay. Hay may labo adlaw ipapahulay o ang Ginoo? Mas labo ang Ginoo niya ipa-under mo sa adlaw ipapahulay. bro. Angko na bro. Karon mangutana ko nimo bro, follow up. Asa man mabasa nga ang mga apostol ni Kristo nagbantay sa Domingo? Dagan kayo. Una, nasa una, buhat paminaw sa nausa de Kamot ka. ng mga apostol? Ay pag kuan ba pag tinaron god. Kami dili na mo paminaw sa oy. Ay mao lagi.
Dili na mo pabantayon si Kristo sa adlong Domingo. Kaya nga naman, awkward kaayo nga ang Ginoo i-under nimo sa adlong Domingo. Kinsa di labaw ang Ginoo ang Domingo? Di labaw jud ang Ginoo, labaw jud ang Ginoo. So dili na mo ipa-under ang Ginoo sa adlong Domingo kay mahulog siya nga ang Dios mura nag-under di saya aning kalakiha. Karon ang utan naman ka. Si nagbantay sa Sabado, asa man siya mabasa nga nag-keep sa Sabado? Ay, andaga sitas katong pangatang na kuno mo. Sige, asay mabasa nga nagbantay gid sa adlaw Sabado? Unang-una sa Exodo 20 versikulo 8, hinumduman mo ang akong Bro, ayan ang Exodo, wala pa may Kristo, ana. Oy, pamino. Ay, sagsapaw. Kaya mayama. Exodo 28, hinumduman mo ang akong adlong igpapahulay. Sige. Kaduha, Malibit ako ni. Oy. Exodo 20. Sige. Aning sa Ezekiel 20:20 bala na ang akong adlong igpapahulay. 20. Marcos 21:2 matuto na og misulod sila sa Capernaum sa adlong igpapahulay. O Hebrewanon 4:9 og nagapadayon pa ang adlong igpapahulay hantud sa bang-og langit ug bagong yuta. Sige. Tana. Isa-isahon ako niya para maklaro ta. Kanang gigamit nimong Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, naay nabasa nimo diha nga si Kristo nagbantay sa adlaw Sabado, yes or no? Ang Exodo 28. Yes or no? Yes or no? Dumduman. Yes or no? Yes or no? Papahulay. Yes or no? Yes. Naay nabasa nimo? Yes, igpapahulay ni Kristo. Aman na nabasa man. Remember the Sabbath day to keep it holy. Wala lagi nabasa. Sana na Sabbath. Away nabasa nga si Kristo nagbantay sa Sabado. Waya mo. Tanawa. Tanawa ang pamahayag ni Norberto Pamisa. Tanawa ha. So, nga nibalhin sa Romano Katoliko. Karon ra ko nakasabot. Ganong nibalhin siya. Wala di siya kaila kang Ginoong Hesus. Kung nga si Ginoong Hesus, sumala sa Lucas 4:16. Sana unya natin ha. Walay nabasa sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 nga si Kristo ni pahulay sa adlang Sabado. Wala. Next. Kana yung mong remember the Sabbath day unsa man na? Wa mo ko mangutan remember the Sabbath day to keep it holy. Ang akong gipangita asa mabasa nga si Kristo nagpahuway sa adlang Sabado. Remember the Sabbath day to keep it. Wala jud ko mangutan ang Sabbath holy ba? Wala jud ko mangutan. Ang akong pangutana asa mabasa nga si Kristo nagpahulay sa adlang Sabado. Ang imong gikotlo Exodo kapitulo 20 bersikulo 8. So wala may statement na ni pahulay si Kristo. Una nga ni remember. Wala lagi ko mga tanag remember. Uy. Unsay remember nimo? Unsay mo remember? Wala lagi ko mga tanag remember. Naunsam daw kay ang akong gipangutana statement ba nga si Kristo ning pahulay sa adlaw Sabado? Walay mabasa. Anong nag-safety mga ni kasabot? Laing assignment na po nimo. Kaya na po na ako ng assignment nimo. Kaya itong mga assignment jadi panghatang na ko nimo. Wadyo ka kapasar. Usa wa ka pasar? Pila ka assignment tawa nimo nang sir? Katubag. Wa pagi ka katubag ugon sa mong tuigan abot diri sa Pilipinas. Karon. Unsa? Kuanta ka zero ra gyud. Wa jud ni. Wala hasta to na isa diri sulod sige makatabang ni. Sulod. Sige. Hello. Mayong gabi. Mayong gabi. Hello, bro, Eugene ka po. Unsa may toyo? Good evening, bro. Ay bipod. Tapos ni sulod. Hello, bro. Ay hi. Gabi. Sa itong ikalagan. Gabi. Bro, nangita ka di ba, bro, Eugene ka po, nga asa mabasa na si Kristo ni Simba sa adlaw nga Sabado. Ang iya gigamit Exodo 20 verse 8. sa iya gigamit ang Exodo wala gud dia mabasa na si Kristo nagbantay sa adlaw nga Sabado. Tanawa ra wala man di ay unya imong amigo gat sige ingo na mabasa din natin yung 4:16 na batasan ni tanawa ra Kristo.
Oh. Ang imong amigo karon lang daan sige sa Bro, sa Lucas 4. sa bro, ang imong amigo ningon sa nga naalagi. Nya karon ningon nagkagwa. Ang ko na bro. Tanawa ra. Gusto ko na- Wala mo nagkasinabot ano dayong kalaki ha? Klaro diha, nabatasan. Di ba, bro? Ang ingon ni Ribation, asa mabasa sa Biblia, asa. Ang ingon ni Ribation, bro. Nabatasan god. Lagi. Mas ba nimo Oh, gamay? No. Nabatasan Ang ingon ni Ribation, pagsimba. walay, di ba, nangutana ko asa, bro. Oh, nabatasan lang gyapon. Sa kadalang bro. Oy. Kadala lang ba? Oh, Ang pre. giingon ni Ribation, Nya sa iya bro di kay man maminaw ni. wala man kuno misimba si Kristo Oy. sinaguga sa adlaw ng ipapahulay. Paminaw sa Sa iya na lang na. bro, paminaw sa mo bro. Mapalong mo dyan ako ni, kaya di man dyan mo maminaw ron. Oy, Ang Eugene ka po, bro, di ba? oy. Batasan nila. na- Paminaw sa simba sila murag di sa- murag mo gamitin do ani. Nagdako siga po. Oy. Tod na Paminaw sa na lang, oh, nabatasan gud niya. Mao nang Correct. dili man maminaw ni. Bro, ang iya man pugi ko agbase katuko nung Oy. istorya ni Pastor Pamisa. Paminaw sa. Oy. Si Kristo misulod sa sinaguga wala mo simba kay Ay murag di man maminaw ni. Anak kay di ta madungog dito parehanes katong kang Rosales nga di ta madungog. Panawag nag otro para magkasinabot ta. Wala mo nagkasinabot duha ni kuan. Duha ni tawag ani atong tawagan balik bi. Sige. Di man asa man didapita to. Sa kadali lang ha. Wala din sila nagkasinabot ni Ribation, yung Ribation na ako no. Usa man ay wala man tong kuan ari ta. Medyo into drive. Hello. gitagaan bitaw ko sa Hello bro. Hello bro. Oh. Madungog ko nimo. Oh, madungog ka na ko bro. Ganina wa man. So ang ingon ni Ribation sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8, naagad ko ni Simba. Pag abot ni Oliva mingon sa guay mabasa, di wa mo kasinabot ani. Gini paminaw ka po, paminaw. Akong bote pasabot ba kanang igigamit Exodo 20 diha, wala di pa diha si Kristo. Pasabot ka wa? Ha? Naghatag lang na siya. Oo, nagingon ako na wala diha mabasa. Diha si Kristo, Ingon mas wala bation. diha. Ingon mas bation nga nabasa daw. Paminaw sa gapo. Pero Ang akong pasabot ka. bote pasabot ba, paminaw ba ka po? Ang akong bote pasabot sa Lucas 4:16 na diha mabasa na nabatasan ni Kristo. Example ka, nabatasan nimo gikan paggamay nimo hangtod magtigulang na ka, nabatasan nimo musimba sa adlaw nga Domingo. Mao pud na si Kristo, nabatasan niya. Brother, Ako nabatasan ko. brother. Nabatasan ko. Ayos ang sapaw ka brother ka po. Patiwas sa saya. Patiwas ako sa Sige, go. patiwas ako. Ako bata man ko. Nagdako na lang. Batasan nagyapon na ako na isu basta daw nga Sabado. Mao nang pulungang nagiingon diha na nabatasan. Kung wala nimo nasabtan kanang nabatasan, Okay, kanang bro. ibutang nato sa imong Bro. kaugalingon. Kanang imong pagsimba sa adlaw nga Domingo, wala ba nimo na nabatasan? Bro. Tanong ako. Asa na ako ipadungog nimo wali ni Pastor Norberto Pamisa. Paminaw ha. Age. Mo na yang yaway bro. Ayang Paminaw sa. Igsuon klaro na nga sa Lucas 4:16 wala si Ginoong Hesus magsimba panahon sa Sabado kundi ni ngadto siya sa sinaguga o simbahan aron sa pagbasa sa kasulatan ug ang iyang gibasa ang libro ni Isaias na nagpamatuod nga siya ang Mesiyas ang anak sa Dios nga angay simbahon. Kita nato na sa Lucas 4:17 ngadto sa 19 nagpamatuod nga siya ang Mesiyas ang anak sa buhi nga Dios nga kinahanglan simbahon. Buti pasabot matag Sabado si Hesus mungadto sa simbahan aron simbahon. Dili siya mungadto dito aron magsimba kay Dios man siya. Karon, igsoon ako na pod mangutana. Age. Karon. Sabado manganib ay warong simbahon. Ingon si Norberto Pamisa, wala mo adto sa sinagoga aron pagsimba kay sa may simbahon. Matag Sabado manganib. Paminawa ha.
Para magkasinabot mong Norberto Pamisa. Ada. Paminaw. Igsoon klaro na sa Lucas 4:16 wala sa ginuis Ingon si Norberto Pamisa, igsoon klaro na. Nga si Kristo wala magsimba. Paminaw sa. Ay, di lagi maminaw. Bro. Paminaw sa ba? Bro, Yaw. may bikil mo na bro. Di, kamo may naibikil, ani? Dili ako. Wala man may bikilan na ni Pastor Pamisa. Wala mo ibikil. So, tama ang giingon ni Norberto Pamisa, bro. Paano Pamina bro, nakadungog ko sa kuan wali ni Pastor Pamisa. Ingon siya nga. Nabatasan pa man ganin ni Kristo pagsulod sa sinagoga sa adlong Sabado. Di, Pamina sa. Tanaw na to. Tanaw na to nabay giingon niyang nabatasan. Na, klaro kayo. Ara. 4:16 wala sa ginuis magsimba panahon sa Sabado kundi ni ngadto siya sa sinagoga o simbahan aron sa pagbasa sa kasulatan. Bro. Tama. Unang statement ni Norberto Pamisa, igsoon klaro na. Nga sa Lucas 4:16, wala mo simba si Ginoong Hesukristo. Tama, mali? Nabatasan pa man ganin niya. Oy, tama, mali? Wala man, nimugod na sabihin ka po. No. Tama ba ning pangayag? Pamina sa, ato ning usa-usahan. Tama ba ning pangayag ni Norberto Pamisa nga wala sa mosimba sa adlong Domingo? Yes or no? Bro. Yes or no? Sabta, paminaw. Sabtag ayo ang contest nga gihatag ni Pastor Di, Pamisa. ang unang deklarasyon ni Norberto Pamisa, igsoon, klaro na. Nga sa Lucas 4:16, wala mo simba si Ginoong Hesus. Diba? Sakto. Nabatasan niya sa Wala iningog na batasan na. Igo lang siya ni sulod sa sinagoga aron pagbasa sa kasulatan. Putol-putol. Are, ato. Imong giputol-putol. Tanaw na to, atong tanawan, bebe. Sa maipit, God. Paminawa. Igsoon klaro na sa Lucas 4:16 wala sa ginuis magsimba panahon sa Sabado kundi ni ngadto siya sa sinagoga o simbahan aron sa pagbasa sa kasulatan. Aron pagbasa sa kasulatan. O, tiwason. Ang iyang Putol man imo. Tiwason. basa ang libro ni Isaias na nagpamatuod nga siya ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga angay simbahon. Kita nato na sa Lucas 4:17 ngadto sa 19. Nagpamatuod nga siya ang Mesiyas, ang anak sa buhi nga Dios nga kinahanglan simbahon. Buti pasabot matang Sabado si Jesus mungadto sa simbahan aron simbahon. Dili siya mungadto dito aron magsimba kay Dios man siya. Tanawa. Si Kristo moadto daw sa sinagoga aron simbahon, dili mo simba kay ingon ni Norberto Pamisa, Dios man siya. Question sa unang pamahayag ni Norberto Pamisa nga klaro na. Bikil ana. Bro, unsa may bikil ana? Wala mi bikil ani ikaw kani si Norberto Pamisa na bikil. Bikil si mo bro. Inani bro, mangutana ko ba? Tubaga lang ko klaro bro, kay para magkasanabot ha. Ani? Giingon man ni Norberto Pamisa. Di naman maminaw ni. Bro, ingon man si madungog ko nimo? Paminaw sa brother ka po, paminaw. Madungog ba ko nimo? Dungog ni ka. Sige. Unang rason ni Norberto Pamisa. Ayaw sa pagsapaw. Lagi. Unang ingon ni Norberto Pamisa. Si brother. Ako sa i-clarify sa nako ni Daan. Yan na nimo pangutana. I-clarify sa nako ni Daan. Unang rason ni Norberto Pamisa, wala mo simba si Ginoong Hesus sa Lucas 4:16. Tama ba itong pamahayag niya? Yes or no? Tubaga ko no bro. Sa imong pagsabot, bro. Ang sa imong Pero pagsabot. ako pagsabot. Bila kini bro paminaw sa Dito ba sa tama ba itong pamahayag ni Norberto Pamisa? Yes or no? ani patubaga ko. Kanang imo pagsabot mao nang na may Bro, wala ko mangutanag sa akong pagsabot. Wala ko mangutanag sa akong pagsabot. Unang inyong gipang Bro. No. Bro gapo patubaga sa siya ba? Oy, patubaga sa siya. Ay sa sapaw. Tapaw man ni nga tawa na. Brother gapo, patiwasa sa siya si brother. Patiwasa ba? Si tubaga bro, unsay bukaw naman to? Kana diha sa sa iya gina punto diha. Oh. Kay si Kristo nagbasa sa kasulatan sa ilang atubangan. Kanang iya ginapasabot diha murag gisumpay niya ang nakabutang sa Marcos 2:27. Stoy. Nga si Kristo mao ang Sir,
Wala na Ayaw, paligoy. Sir, wa Lagi mo. ba? Ay, sasapaw ba? Di Ay, maong sasapaw. tubag, di gid maong tubag. Lagi ba? Hoy, patiwas sa ba? Di Ayaw, maong tubag. sasapaw. Yes or no ra akong gipangita. Ni-explain na mo tao, taman ugma. Paminaw sa, kaya mo ganing explain na para makasabot ka. I don't need your explanation. I don't need your explanation because my question is not. Demo na diya. Naibikin mo. No, wala sir. Ani sir. Wala ko magkinahanglan sa inyong explanation kay ang akong pangutana wala ni mag-need og explanation. Paminaw ba? Hoy. Mulisod man pur mo ingon mo og may ogis nga wala mag-agi og explanation. Dapat kung mutubag me, iagi sa natog explain. Sir, Makasabot ng sa debate pa na sir, walay explanation ay pa ka mo. Yes. Bisag asa pa ka ana, dili na may tabo. Hoy, patiwasa sa siya aron ka makasabot. Patiwasa ba? I don't, Padayon bro. so wala man ko nagkinahanglan sa inyong Lagi ba explanation. patiwasa sa ay sagsapaw? Layo kayong tubag. Patiwasa sa ba? Ang pamahayag ni Norberto Pamisa, ingon niya, igsoon, klaro na. Nasa Lucas 4:16, wala mo simba si Ginoong Hesus. Question, Bro, tama ba tong pahayag ni Norberto Pamisa? Yes or no? pastilan ni kasabot. Patiwasa sa siya. Lilay kasabot yung tawa na ba? Yes or no? Kasabot bisa kung saon. Bro, gapo. Lisod man mo ingon mi ugis nga dili agi explain dapat i-explain sa aron No. kasabot. I-explain nimo. Ay, Mo gani dili ka maminaw explain. i-explain ninyo. Pero tubaga sa yes or no? Ay, pa mo explain nga nung no. Ay, pa mo explain nga nung yes. Di man ka maminaw. Bro Eugene, unsa man yung pangutana? Unsa man yung pangutana? Tama ba tong pamahayag ni Norberto Pamisa nga si Kristo wala mo simba sa adlaw Sabado? Yes or no? Tubag. Motubag ko mo explain ko ha. Di ka Ayaw sapaw bre, ay sapaw. Di ka mo. Pero pa-explain ako ha. Motubag ko. Pa-explain ako. Oh sige bro, explain bro. Go. Explain bro, explain. Kini ha, kung tama ba? Yes, tama. Good. Tubag. Tubaga. Naitubag. Naitubag ha. Ingon dire sa Marcos 2:27-28 murag gisumpay ni niya pero wala na siya magatagog direct na ginasabot niya pero ang ginaingon dire kaya ang anak ng tao ay Panginoon din naman ng Sabat. Kaya ang mga tao musimba sila tungod nga ang naa sa atubangan mauman ang Panginoon ng Sabat. Basta man si Kristo ang buti pasabot diha nga wala si Kristo mo buti pasabot diha nga si Kristo wala mo simba kay siya man ang Panginoon ng Sabat. Ang mga tao misimba kaniya. Oh. Nakabalo ka na ang point ni Pastor? Next question. Oh, sige. Kay imo man jung giangkon karon, giadmitar man gina nimo nga tama daytong pahayag ni Norberto Pamisa nga wala mo simba si Ginoong Hesus. Question. Kinsa may bakakon yung duha ni? Kamo nga nag-ingon nga ni simba o si Norberto Pamisa mingong wala? Ini tubag. Patubag ako. Ini ha. Kanang nabatasan. Sir, tabagal sir. Kinsay bakakon ninyo aning duha? Bro, gapo ba? Bugulat sa ba? Bugulat sa explain ba? Wala di man mao yung tubag sir layo kayo. Mata kung gipangita sayan sa inyong gihatag binuang na. Paminaw sa ko ka makasabot. Yung kasabot bataan eh. Lagi, Diba? Ikuan ba sir? Kinsa may namatak ninyong duha ani? Pag maingon pag kami, explain. Pag maingon si Norberto, explain. Sige. Bro. Mayo pang bata nga akong kay istorya ba kay makasabot ka. pa. Pero ikaw diligod ka. May palaging bata, kay makasabot pa, pero kamo, di yun. Ano na safety mga bro, hindi mo kasabot. Anong gidawat man mog sa badista nga mga bugok man mo? Di ba? Paminaw sa Ang deklarasyon yun, giklarohan ni Oliva ha. Wala masayop si Norberto Pamisa, tama siya. Karon ang inyohang pasangil din na nimba. Kinsa may bakakon ninyong duha ani? Si Norberto Pamisa nga nag-ingon ni wala mo simba o ikaw nga ni simba? Paminaw ha.
kana kung gisulti na explanation kay dili man ka kasabot. Bro, wala ko mangutanag explanation. I don't need your explanation. Paminawa, bro, ayaw lagi pataka diha kay maulawan ta. Ani ba, bro? Kung moingon, di ba, nangutana man ko nimo. Kinsay na makak ninyo? Ikaw nga nag-ingon nga misimba o si Norberto Pamisa nga wala. Kung moingon kag si Norberto, explain. Kung moingon kag ikaw, explain. Sige go. Kay kanina pa ako nag-friend, di man ka maminaw. Oh, kisay na makak niya doa ni. Kisay na makak niya doa ni. Paminaw. Sinam ko suga. Marcos 2 versikulo. Sir, ayun ang Marco. Kisay na makak niya doa ni. Anak ng tao ay Panginoon din. Kinsay na makak niya doa ni. Kay man ang Panginoon ng Sa sawa ko mangutanag with regards kay Kristo. Wala sulod mo ulo, bro. Kami nagpandri nga si Wala man gag siguro pila, bro. Sir, ani ba? Tubag ako diretso. Gi-verify na ako itong pamahayag ni Norberto Pamisa sa inyo, ha? Nadungog man dyan nimo nga si Norberto Pamisa na namahayag. Igsoon, klaro na. Nga sa Ginoong Isus wala mo simba sa adlong Domingo sa San Lucas 4:16. Akong gibali dito, tinuod tong giingon ni Norberto Pamisa o namakag sa ingon kag tinuod. Karon kanimo kasigibog din na nga. Wa mo simba kani simba jud. Karon kaysa may bakaton yung duhaan eh. Paminaw ga po. Hello, right? Murag nagdudlo ko sa bata ba di kasabot ba? Mo lagi di ka kasabot. Paminaw. Bro, yung lakas ko bro kay. Imong amigo bro, ipamute sana bro. Imong amigo ipamute sana. Mo na di na kasabot ni bro. Sige. Kinsa may namakak niyang duhaan eh. Wala man namakaksamo bro. Aso sa Wala ba ang akong ginapit ba? wala man kayo namakak ninyo. Bro, maki-insert ko bro ha. Ako ni pasabton si Brother Sa, Sujit. no sir, sapo sir. Wala man kayo namakak ninyo. Ganito na lang istorya. Kadal lang, wala man kayo namakak ninyo. Pag ingon ni Norberto Pamisa nga ni Simba, unya ikaw wala mo Simba, unya ikaw niog ni Simba, asa may tinuod ning duha? Bro, Eugene, paminaw sa Abi bitaw ni mo no. Aron bitaw ka makasabot. Sir, ayun na lang na inyong explanation sir kay layo na sir, dili na na, Pandre, wala na nay labot. Paminaw sa pa kay mao na kadaot mo gudi mo, hindi mo ka maminaw sa explanation god. So di lagi ko maminaw sir, basta dili gid sa sapat sa tima. Paminaw sa aron bitaw ka makasabot. Kung mutubag gani ni si brother, paminawa ang iyang explanation. Ang imo ang punto nga patubagon na yung diretso nga wala explanation, dili man na pwede. Sir, dili na siya pwede. Dili na nato siya pwede madawat diri mo explain mo daan ay mo tubag. Ay, lisod po. Moingon mo ni mo. Tubag daan ay explain. Tubagon ka na mo ay explanation. Oh, natural. Dapat maguna ang explain. Aron ka makasabot. Asa man ka nakakita na maguna ang explanation ay ang tubag? Mo gani mo ingon ko nimo nga paminaw sa sayang tubag. Kay mo explain siya sa imo aron ka makasabot. Inani, sige. Sabot ka? Dideklarar naman si Oliva. Ang iyang tubag. Kaya, Paminawa dideklarar naman si Oliva nga tama di ay si Norberto Pamisa nga nag-ingon nga wala gid mo simbas Ginoong Hesus 4:16 sa San Lucas. Nga tubagon na So, isag paminaw, isag sapaw. Kay dili pa ni imong panahon. Ikaw. Mo sapaw gani ka nga dili mo ang panahon. Sapaw. Mo gani nga mo na nga anang imong utanan diadto ni pasto ani brother. Ani ba? Si kamong duha, gasigig yung magpamahayag diri sa ako. Ni Simba. Oh. Unya karon si Norberto Pamisa, wa man mo Simba. Ingon niya. Oh, dayon. Ang question na ko ani. Problema na. Kinsay na makak ninyo? Kamo nga nag-ingon ni Simba o si Pamisa nga wa mo Simba? Si Pastor Pamisa wala mamakak, kami pod wala mamakak. Sa ato pa. Paminaw sa among explanation. Ang imong pangutana kinsa may insakto na mundo ni Pastor Pamisa. Oh. Ang pangutana na kami man tanan sakto kay ang pamahayag ni Pastor Pamisa sakto man. Ang imong pagsamot mo dili sakto. Sa ato pa di ay pamahayag ni Pastor Pamisa. Sa ato pa di ay tama da itong giingon ni Norberto Pamisa nga wala jud mo simbas Kristo. Kay kinsa may ang simbahan nga Dios man siya.
Paminaw, ano bro? Wala gid kasabot. Paminaw bro ga po, paminaw. Kanina Tama to. nag-explain po. Tama ba tong pamayag ni Norberto Pamisa nga wala siya musimba kay Diyos ng Gonzaga sa basimbahon? Bro, paminaw bro ka po, paminaw. I-explain bro. Ini bro, explain, Oh. giingon na ako. Kinsa man simbahon ni ni Kristo, paminaw sa ha. Giingon diri sa Marcos 2. Versikulo Marcos Sir, 2. ayaw nang ambag ka ng Marcos 2. Versikulo 28. Ayaw pagbuhat. No. Ang kani ba, ang atong gihusay karon nasa San Lucas 4:16. Dili man isyo dire kung si Kristo. Sir, dili man isyo dire kung Ginoo ba sa adlaw Sabado, dili. Ang atong gikuha dire nga kaso kung nisimba ba siya wala. Kanara, nya na ang atong keyverse diha ron. Ang atong keyverse diha karon, pamino sa. Ang atong keyverse diha mao ning San Lucas 4:16. Bro Eugene. Oh ha. Igna na lang nga ayaw mi patubaga kay di ka maminaw. Di ba? Mura man mo ani og katong mura mo katong kay ako, Sir. Bro Eugene. Paminaw ba paminaw. Dili na ako batasan mutubag na wala sa Biblia. Kung kamo na batasan ninyo na mutubag na wala sa Biblia, ibaha kami na mutubag. Kaya kami mutubag mi naa sa Biblia. sige. Gamit ko Marcos 2 versikulo 28 kay naa sa Biblia. Kung inyo na batasan nga wala sa Biblia, ayaw pagbuot sa ako agi tubag nimo kay naa sa Biblia akong ginabasihan. Sir. Ano ba? Dili man isyo nato dire kung kinsas Kristo. Di gini sabot. Ginoo ba na siya sa adlaw igpapahulay o dili? Dili na isyo dire. Isa kasabot ni kay bugo man ni. Na personal, wa na personal na. Gohoy na ni kalakiha ron. Wa na. Dili man ka makasabot. Mayo pa ang Dili lagi naaraman pa sa ang atong yung gikuhaan bag subject ba. Amino sa ha. Ang buang dire makasabot god. Tawa. Lain pa sa. Adumini mo ka kanunay. Bro Eugene. Dili man ka maminaw. Sir. Bro Eugene. Mas maayo pang kami mga 70 Adventist mag-explain mig taong buang kaysa tao nga dili buang nga taktog-utog apan dili. Natural nga mo ingon mo nga ang 70 Adventist mas maayo pa mo explain sa taong buang kay buang na sa inyong founder. Ang buang makasabot pa. Basta niyo mo bro nga buang nga ang founder. Hatag ano referensya nag-ingon mismo na ang among buang. Kay pamatudan na ako ang among founder day buang. Dara to lagi sigat ano mo. Buang say Ani ba? Sir. Dara ba? Tinuod nga buang dili maminaw. Nangita ra jud kag bikol, nangita kag lusot. Ay nasa na imong. Ang among founder buang. Pataka ra man ka. Buang bro. Pamatod na buang ang founder. Ani ba? Ang atong kaso, maminaw ang atong kaso nga gisulbad karon is nisimba ba gid si Kristo o wala? Yeah. So focus lang kita diha. No, sir, sa sapaw. Ay sa sapaw ba? Ang atong kaso karon nga gi-issue kung nisimba ba si Kristo wala, mao ra jud ni atong kaso karon. Nga gisulbad ba? It doesn't mean dili na na-issue dire. Sa paminaw sa dili na na-issue dire kung si Kristo Ginoo bas adlaw Sabado o dili. May katungod mo sa paggamit anang San Marcos 2:28. Adlaw ipapahulay bro, dili pa ka sa Ginoo unsa man isa sa adlaw ipapahulay. Bro, ug may tag adlaw ipapahulay atong topic halos kada adlaw na lang dire. Dili gilon ta ko modaginot ana. Ang issue niya, si Kristo dili Ginoo sa adlaw ipapahulay. Ang akong pangutana nimo unsa man si Kristo sa adlaw ipapahulay. Sir, abi man gud ninyo sir. Kada live na ko dire sir. So pamino sa abi man gud ninyo, kada live na ko dire. Mao nang dili kay ko mo entertain usahay mga 70 Adventist. Basta magisgot nagsabado linggo. Kay ngano man, sumuna kay na para namo. Kaya kung doon mo rin, maura man dyan siguro na master ninyo. Ha? Maura man dyan na master ninyo. Magaling siguro na ninyo.
Wa magali siguro na ninyo. Sir, paminaw sa. Punta sa SDA. Paminaw sa. Maura manggali na master ninyo siguro na sa badog baboy. Pangutana ko nimo ba? Tubagan eh. Oh. Ang akong pangutana nimo, miingon man ka nga si Kristo dili na issue diha sa Ginoo sa adlaw ipapahulay. Pero ang akong pangutana nimo, unsa man si Kristo sa adlaw ipapahulay og dili sa Ginoo? Ay sir, dili ko motubag anak kay ngano madi. Paminaw sa. Tubaga lagi. Dili ko mohatag anak explanation kung unsa siya. Kay nga dili man na mo kaso nato diri. Ang kaso nato diri karon ang atong gipangita kung nisimba bas Kristo sa adlaw Domingo. Adlaw Domingo, adlaw Sabado. Bro Eugene. Mabit atong gigamit nako ang pamahayag ni Norberto Pamisa kay ang inyo manggong deny dire nisimba gid sa adlaw Sabado. While si Norberto Pamisa wala. Nya karon, magsige mo focus ana. Murag maura man siguro na nahibal-an ninyo sa inyong dress ni sud ka dress akong live. Bro Eugene. Paminaw po sa istorya ni Brother Juan ba? No, akong duda ani. Sabot. Akong duda ani murag gini na master ninyo ba? Bro Eugene, magiingon ba nga dili makatubag ba kanina kapag itubag pero ang problema mo dili ka maminaw ba kanina kapag itubag ana. Oh, sige bro. Dili ka maminaw. Murag gyapon di mata magkasinabot ana, murag maura man siguro ni na master ninyo sa bando baboy. Bro Eugene, ang imong pangutana nagbase ka sa istorya ni Pastor Pamisa. Di ba? Nga nag-ingon si Pastor Pamisa nganong simbahon man nato si Kristo sa adlaw ipapahulay na siya man ang Ginoo sa adlaw. Wala. Sir, wala mo ingon si Norberto Pamisa nganong simbahon nato pataka ra man ka. Mo gani miingon si Ang ingon ni Norberto Pamisa, wala mo simba si Kristo sa adlaw igpapahulay. wala man jud ka Wala. man jud kay labot na Unya, ikaduha, giadmitar na ng Oliva nga tinuod tong gipamahayag ni Norberto Pamisa. Case close na ta. Kani si kamo nakabalo ba mo? Bro, ako Sige na mag-focus ana. No. Bro Eugene, paminaw. Ang pangutana man ko diya, sakto man ang giingon ni Pastor Pamisa. Good. So, Pero, wala na. Ang iya kinsa may simbahon niya sa adlaw. Sakto man ka tong giingon ni Norberto Pamisa. Wala man ay problema. Nagalagay, wala man kay problema. Sakto man ka tong giingon ni Norberto Pamisa. Pamisa. Bro Eugene. Bro Eugene. Oy. Sakto man ang giingon ni Pastor Pamisa. Ang problema na animo. Wala sa Sir. Sakto man ka tong giingon ni Norberto Pamisa. Lagi. Sakto man ka tong ay na, di man maminaw ni. Huwag mo ingon ka ganong mo ingon mi nga nani mo ang problema. Kaya ikaw mismo dili ka kasabot. Okay. Wala sa ko ang problema. Nasa inyo ang problema. Ano? No. Ano pagkasabot nimo? Sir. Wala sa ko ang problema nasa inyo ha. Karon niingon mo bago lang. Karon ka makasabot. Pagkasabot ba? Ano ba? Ingon bitaw nga. Read your explanation. Sir. Ingon ani sir. Ang imong deklarasyon karon og si Oliva wala na makak si Norberto Pamisa tama. Walay problema sa gipahayag ni Norberto Pamisa. So kay wala man day problema, ingon man ni ang ingon ni Norberto Pamisa wala mo simba is close sa tana busag ay na mo sigyaw nga ni simba. Sige go, laing topic. Okay, nganong may mo kuan mi ana. Ay na diskuti. Ayo na diskuti. Ayo sa ba, paminaw ba? Nganong mo explain me? Kay ikaw mismo, nganong explainan ka na mo para ka makasabot? Dili na mo ka maminaw sir. Sabot nimo. Inyo nang gituldukan karon di na ta maghisgot ana. Wala kiss close na. Dili man yung dayon. Kiss close na kay si Norberto Pamisa wala man day na makat. Okay, kiss close na ta. Okay. Player Jen, paminaw na hoy. Ako pangutanan nimo, dili naman ka maminaw kung sa tubag. Pero naay tubag ana. Ang problema lang nimo, dili ka maminaw kani akong pangutanan. Ay sir. Kung sa mandi ay si Kristo sa adlaw nga igpapahulay. Mao nang pangutanan na. Sa unsa si Kristo sa adlaw igpapahulay?
Alisod siya tubag na bro. Dili lagi ko Lisod siya. matubag ana bro, kay di na issue diri bro. Okay, maglisod. Di na issue diri. Muna ni siya Pero kung mga pa na issue na to diri, tubagon ko na. Kasayon sa pangutanan. Sus, no, Bro, niingon mo ko siya bro. sige ra mo. Oy, paminasa. Sige ra mo gisgot anang adlaw igpapahulay. Adlaw igpapahulay. Kada adlaw na lang adlaw igpapahulay. Basig mo rin na master nyo. Abe mo tanak kong liba. Doon na man 28 kabuk belief ni 70 Adventist. Pwede believe sa inyo ha. Makahingalan ba kung saan ang 28 kabuk? Po, sa wali, sa crusade. Sige, nganli ko. Number 1. Number 1 doktrina ninyo. 28 man nakabuk. Sige, number 1. Unsa may number 1? So, lagi sa atin. Story. Sige mo gisgot sabat. Talos kada adlaw lang sabat. Ang question, nakabalo ba dyan mo sa inyong 70 Adventist believe nga 28 kabuok? Ingon ka kabalo. Kabalo. Sige, number 1. Unsa may number 1? Unsa may number 1? Ang pulong sa Dios, mga number 1. Number 2. Ang ikaduha, may tungod sa propesya ni Daniel. Aron! Mao na diha. Ano naman? Di man ma. Diya, yung nakaano diya. Tama na dato. Number 1, Word of God. Ang ikaduha, sa may ikaduha ninyo sa inyong belief. Ang propesya ni Daniel, ang Ah, sama diha. diya, yung nakaano diya. Tanawa, Sabador may hibawaan ninyo. Sabado na? Sure ka? Unsa ikapito? Ang ikapito about sa propesya ni ha? Daniel, may tungkol ang bato. Ang number 2 ang number Ang 2 katumanan sa ulahi. sure jud kang muna number 2 ninyo sa inyong belief. Bro, ayaw ako pag ano bro. Ay, kahit wa ano man pa day ang- kalibutan eh. Nya sige panghilabot ano sabat. Kahit kalibutan ba? Age, number 1. 28 man nakabok. Number 1, unsa may number 1? Di mo ka maminaw god. Nay number 1, unsa may number 1? Ye. Ambe bitaw ni brother. Ha? 28 kabok belief kabalo gali ko bisay di ko 70 Adventist. Bayogen. Matay binuang. Binuang. Bintas na pa bitaw. Di naman ni ma'am. Gasigig. Isyog sabat unya ilang 28 kabok doktrina. Lohawan. Padulong doon ka sa pagkalaglag, maapil ka sa impirno. Ang kaluoyan. Okay. Number 1 nga doctrine unsa man? 28 man ikabok. Number 1. Ako kabalo jud ko na bisag di ko 70 Adventist. The word of God. Number 2. Nawa, Number 2. the Godhead. Number 3. God the Father. Okay, galantaw maglibro. Pero wa kalantaw kanina ingon gisag number 2. Ang propesiyang Daniel. Bro. Paminaw. Nakaukay mo sa siyang kudigo. Katugan da yun. Pero wala kaukay sa kudigo pag number 2. Bro. Daniel. Paminaw. Mauni. May kalimutan niya. Ginawa. Kay asali po ako sa mga ano. Nagkamuta. Nakaukay siguro kudigo. Kabalo din siya. Pag wa kaukay kudigo, pag pangutanag number 2 sa about propesiyang Daniel. Mapriso ka. President. Ambe bitaw ni brother Eugene. Mintas na pa panahon brother Eugene, pahawa ng pundok sa artist. Di ka mahawa di, apil di ka Nang hawa na magilin ng uban ninyo ug namalhis katoliko nya mubalik ninyo kog sabadista mo ipon di ana mura mog sinihan ani. Mura mog sinihan ani. Na nay mo hawa nay mo puli. Ani ba? Ani ba? Ang ingon mabalik na lang hawa na da Brad. Sige, mo ipon ko sa inyo. Mo ipon ko sa inyo ha. Mo ipon ko sa inyo ha. Ang inyong mga kauban ng hawa sa sabadista kay tuag katoliko nagpamimbro. Karon mo anha ko sa inyong simbahan, mura mo sa mo anha ko sa simbahan ninyo kakoy mo puli ato ng hawa, na mura mo sinihan nanig ng hawa na mo puli. Ito mga tawanan, kulang tos pagtuo. Nganong nang hawa?
gibayran magtag sa kalibong ulo. Pagkaugma ka no japog baboy oy. Siguro na nimo ka din. Usay story. Usay isyo. Si goodness of God bigay mo na isyo. Isure na. Katong ingon ni goodness of God nga nikaon ra gyapog baboy pagkaugma kay gibayran ra sa kalibo. Wala dili ko no ang iyang conversion kay dili ko no kinasing-kasing. Sakpan. Sakpan. Di ba, nakaka-ebidensya? Ay, si goodness of God pangutan na. Ha? Wala di kay ebidensya. Goodness of God pangutan na. Ingon siya nga, naay nagpabunyag, bisag dili pa kuno ang ngayan, kay way kasal ba to? Gibunyagan, kay tungod atong iskalibong gihatag. Sa At ato isa, pagpaingo si goodness of God karon nga, katong gipang istorya na ko, dili man to tinuod. Mutuwa po ka. ay, Brad, iya gitong giblog. Yatong bawion. Yatong bawion sa iyang giblog. God karon, Brad. Muingon si goodness of God nga, katong gipang istorya na ko sa social media about sa 70 Adventist, nga ipapalit og tag sa kalibo ang mga pambutismuan. Dili man to tinuod, sa ato pa, mutuwa po ka niya. Brad, ug mao magaling nang iyahang giingon nga, mingon siya nga, adi man to tinuod. Nagsangya gid ay batak ang mga sabadista. Mo lagi Brother Richard nga ayaw din pagto sa mga istorya nga wala kay saktong Nya ebidensya. dire gagakrusada sila dire sa among barangay sa una, ngayong bayaran magkwarta. Ano pa ebidensya? Pamaliton. Dire Kay ako mismo Brad, pangitaan mo ang ebidensya. gingnan ko niya. Brad, moapil ka ko usay na adro niya Bible study. Tingko, amo ba? Pero kung isa ka gabi ilang ka Brad, 100 ra imo. Kadi bayad? Sana bayad Brad. Kung mugis ka 100, pero kung humano nimo ng upat ka. Wala na sa mga ebidensya. Paminaw sa dire mismo sa among barangay. Ako jud mismo. Wa na. Kung ato pa sa kurte na, ang ebidensya may pangitao sa Ay sos, ako mismo saksi dire. Istorya lang. Dili, sir, ako mismo saksi dire sir. Pwede na punan, pwede kuhaan. Ay sos, bisan pag mangutana, bisan pag katon dito sa sitio Israel. Ang sitio Israel gyapon, gipamalit ko ng tag 50 ba tong ulos bata? Ang pangutana lagi da na maka ebidensya. Ay sos, mura ra bag pangutana pros alpihaba. Diba? Ebidensya. Nagparapol pag cellphone. Na. Kaya gud. Lagi ba ang pangutana da na maka. Pero wala na, case close na taha kay ningon naman mo nga saktos Norberto Pamisa nga wala mo simba si Cristo. Go. Bro, Sige. Eugene. Oras alas 8:47 na. Paminaw ba? Napay pangutana ni mo. Saman. Katong giwali ni Pastor Pamisa, sakto to. Oh. Sakto to, wala to'y sayop. Oh. Ang pangutana naani mo. Ang Sinani sayop. mo? Sinasayop. Naani mo ang sayop. Wala sa kan Ganong sayop. moingon ko, naani mo ang sayop. Ganong moingon ko naani mo ang sayop. O mo explain ni si brother karon, dili man ka maminaw. Usa ang pagkasabot ni mo. Kaya ang iyang Dapat kung explain si brother, isa sapaw. O mo explain niya ni si brother, paminawa. Sir. Kaya aron makasabot. Okay, para mahuman na ta. Aron na makasabot. Para mahuman na ta. Inani ha. Si Norberto Pamisa, miingon siya nga wala mo simba, klarong wala mo simba si Kristo sa adlaw Sabado. O wala ginay problema. Natanawa ha, gisigundaan pa ginani mo karon nga wala problema. Bro, you did. Sa sabaw, wa pa ko mahuman. Wa pa ko mahuman, ay sa sabaw. Bago na nga. Lagi wawa ko mga tanan nimo, ga-explain pa ko. Ayaw sa sabaw. Niingon si Norberto Pamisa nga wala mo simba si Ginoong Hesukristo. Then ingon mo, joy problema na tama ang giingon ni Norberto Pamisa. So, naaba sa ako ang problema? Wala. Kahingtoo jugos giingon ni Norberto Pamisa nga tama ang giingon niya nga wala mo simba. Karon kanang inyong giingon nga nagsimba sa adlaw Sabado, undangan na ninyo kay si Norberto Pamisa na nagtuldo ka nga wa mo simba. Maora gina. Daghang salamat ug maayong gabi Tesa. Kasi palongan na nako ni bro. Kay wa ano di ko na ni. Tesa ba? Sige. Magpunta ka. Ay wala ko mga tanong. Sige okay.